Hello guys, good morning guys. Welcome my YouTube channel. Magkuang ko ron guys. Ang akong buhaton karon guys, maghimo kog buwad ng isda. Kana siya guys. Gi ko ana mo gipikas. Kana siya guys oh. Dirayan. Guys. Tapos anak siya guys, paglimpyo. Saka to guys, tulaon. Guys, kung bago pa lang ka sa akong YouTube channel, please subscribe and like, comment, and share. Oh. Guys, unya guys, ani guys, lami na kayo ni prituhon. Lagtinawon siya guys, lagtinawon. Ngayon na guys sa paghimo, pikaso ng isda. O karon guys, magtimpla pa koron guys og suoy sa guys. Magkuha ko guys para sa akong ibuwad, magkuha ko og keja. Para ni guys akong ibulad nga isda para humot. Kung ano na sa adipon. Adipon ni siya para niya magpaglaso na guys. Sana siya butangan nato og suoy guys. Tangan po nato kasing guys. Sana siya guys. Ngun ana na siya guys. Umot kayo na siya niya guys. Guys, ingon ini siya guys. Tapos pagkahuman ani guys, pahumulan ina mulumul sa gamay guys. O guys, kung bago pa lang ka sa akong YouTube channel, please subscribe. O dili lang takutob guys sa akong vlog. Salamat, bye bye.